Malipayong gi-welcome ni Mayor Joseph Raniola ang mga personnel nga gikan sa DSWD Region 7 niadtong adlawng Lunes sa buntag January 27, 2025 pinanguluhan ni Sir Jose Rudem Pedoche, ang Community Development Officer 3 sa DSWD Region 7. Ang pag-abot program usa sa mga program sa atong presidente Bongbong Marcos alang sa pagkunhod ug pagtabang sa atong mga igsuong kabus nga walay kapuy-an ug naglisod sa panginabuhian. Ang municipal orientation gihimo ni anang pagkapali sa hapon sa maog gihapon nga adlaw didto sa Guyo Hall sa atong daang balay lungsod sa Hagna. Gitambungan usab kini sa atong mga opisyalis sa lungsod sama ni Kagawad Digoy Luren, Attorney Noel Acidelio, Kagawad Bubong Tutor, Kagawad Joey Abrenilla, Vice President Joel Rosario ug mga department head sa LGU nga mga miyembro sa MIA kon Municipal Interagency Committee sa DSWD Kalahi SEEDS. Ang maong programa ang bugtong beneficiary niini mao ang Barangay Alihawan nga adunay community grant nga 2 million pesos ug matud pa sa DSWD ang nagpili niini mao ang National Office DSWD di nakakuha og data alang sa miaging survey nga balik probinsya program apan ilhon pa ang sub-project pinaagi sa Municipal Development Council pinasubay sa open menu nga nagunang gikinahanglan alang sa bagang katawhan sa maong barangay. Ang Kalahi SEEDS mao gihapon ang gitahasan nga mudala sa mao nga grant pinaagi sa mga bag-ong na-assign sa atong lungsod. Pinanguluhan sa atong area coordinator nga si Miss Juliet Quijada ubos sa usa lamang katuig nga implementasyon. Bisan pa sa kontrabulok sa politika, mahinangpong gidawat ni Mayor Joseph Raniola ang maong nga programa o kalambuan alang ug tungod sa katawhan o komunidad sa Alihawan. Kini nagpaila lamang nga siya maayong leader o amahan sa lungsod nga walay pihig-pihig uban sa pagsalig nga kini magiyahan sa atong Municipal Social Welfare and Development Officer nga si Ma'am Alma Asira ug sa mga taong gitahasan niini. Kini si Elizabeth Orias alang sa LGU Hagna News. Niadtong Enero 27, 2025, ang mga delegado gikan sa Governor Celestino Gallares Memorial Hospital sa lungsod sa Cortes ni bisita sa lungsod sa Hagna. Diin sila gikalipay o gilakip sa minitong pagdawat sa lokal nga pangamhanan sa Hagna ubos sa pagdumala ni Mayor Joseph Raniola. Isip bahin sa ilang pagbisita, nakikistorya sila ni Mayor Joseph Raniola. Diin ang mayor nagpasalamat sa ilang kontribusyon sa panglawas o gihatagan o gibugaton ang kahinungdanon sa kolaborasyon tali sa mga institusyon, medikal o sa lokal nga gobyerno aron maserbisyoan ang komunidad. Ang meeting o sa kaoportunidad aron mapaligon ang relasyon ug magtan-aw sa mga posibleng panag-uban sa paglambo sa mga serbisyong panglawas. Human sa courtesy call, ang LGU Hagna nagtanyag sa mga delegado ug usa ka information education campaign nga nagpakita sa mga nag-unang programa ug inisyatibo sa kasamtangang administrasyon. Ang presentasyon nagpasabot sa mga padayon nga proyekto labi na ang mga nagtutok sa panglawas o kalambuan sa publiko nga nagpakita sa delegasyon sa pagpalambo sa mga serbisyo alang sa katawhan sa lungsod. Ang pagpinayloay sa impormasyon naghatag og oportunidad nga makatugma sa mga paningkamot ug magtan-aw sa mga pamaagi aron mapalambo ang aksesibilidad sa panglawas sa munisipyo. Ang pagbisita natapos sa mga diskusyon bahin sa mga potensyal nga kolaborasyon tali sa Gallares Hospital sa Cortes o sa LGU Hagna. Ang duha ka partido nagpasabot sa kalipay sa mga umaabot nga panag-uban na napalig-on sa mga programang panglawas o inisyatibo sa komunidad. Ang LGU Hagna nagtan-aw sa umaabot nga pagpalig-on sa relasyon sa Gallares Hospital ug sa ubang mga institusyon nga nagpasabot sa parehas nga pananaw para sa usa ka mas himsog o progresibong Hagna. Kini si Jomar J.S. Bakang alang sa LGU Hagna News. Napasigarbohon nga gidawat sa lokal nga pangagamhanan sa Hagna ubos sa pagdumala ni Mayor Joseph Raniola ang mga halangdong bisita nga sila journalist Jerry Lirio, Professor Felipe Salvosa ug Architect Felicimo Tejoco Jr. ni atong Enero 27, 2025 adlaw nga Lunes. Sa ilang pag-abot, mainiton silang gidawat pinaagi sa tradisyonal nga patunog nga gisundan sa masinadyaong pasundayag sa sinuog estokada ug ritual sa sabwag. Ipahigayon usab sila og courtesy call nga
ngadto kang Mayor Joseph Fanyola isip pagpalig-on sa panag-uban tali sa lokal nga pangagamhanan ug mga bisita nga naghatag og dakong importansya sa kolaborasyon ug kooperasyon alang sa kalambuan sa komunidad. Ang mga bisita mapasalamat sa mainitong pagdawat ni Mayor Joseph Fanyola ug sa kawani niini sa talagsaong kasinatian nga ilang nasaksihan. Ipasidungog nila ang talagsaong kasinatian nga ilang nasaksihan na nakatabang sa pagpalig-on sa panaghiusa sa hagna ug sa mas lapad nga komunidad. Ang ilang pagbisita usa ka lakang sa pagtubo sa pagsabot, pagtambayayong ug pagpasidungog sa kulturang lokal sa hagna nga naghatag og dakong paglaom alang sa umaak. Kini sa Samantha Tiu para sa LGU Hagna News.